Formal nang giila sa Commission on Higher Education ang Mandaue City College ingon man ang programa nga gitanyag niini. Ug tungod niini, trabahoon na karon sa eskwelahan ang pagpasubsidize sa ilang mga estudyante. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa opisina sa CHED, personal nga gitunol sa Regional Director ang institutional recognition ngadto sa Mandaue City College. Gidawat sa mga opisyales o sa presidente sa eskwelahan ang dokumento nga nagpamatuod sa pag-ila sa CHED sa MCC ug mga programa niini. Human sa makuti nga proseso, nakuha na nila ang accreditation sa CHED, butang nga ilang gikalipay. Importante gyud kay ni namo is part of our vision, and we hopefully pasugdan na gyud karong half of the year ang construction sa atong Mandaue City College. We already have the funds. Damgo ni nga maghatag og hope and relief sa kanila na binabayranan sa ilang tuition fee kay tungod nga ang ilang damgo para sa ilang mga anak. Kay recognized na ang eskwelahan, giawhag sa CHED, lihukon dayon sa MCC ang aplikasyon para sa Unifast. Kung maaprubahan, masubsidize na sa gobyerno ang tuition para sa mga estudyante. Sa pagkakaron, ang city government una ang misubsidize ug moabot sa 40 million pesos kada tuig para sa operasyon sa eskwelahan ug tuition. Samtang matud sa CHED, ang ayang mamintinar gihapon sa eskwelahan ang standards para mapabiling ma-recognize. Kaning institutional recognition will not be forever. Kay kung matanawan sad nato nga wala ma-maintain ang quality, like for example in terms of atong administrators na qualified, in terms of the faculty, no, in terms of student outcomes. So amo pod na nga istoryahan ang institution, walang forever kung dili ma-maintain ang quality. Sa dato sa CHED 7, sa 21 ka mga local colleges dinhi sa Region 7, 12 pa ang nahatagan nila sa institutional recognition nga nagsigi pagproseso ang uban. To be able to ensure nga ato nga i-nurture ato ang mga local colleges ug ngayon sila nga taga-ag recognition because they're compliant. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.